Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan no, kumusta? O karon day no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon no, dili pa day no. Ako rin basahon ning naipipila nga nag-comment. Shout out day ko no kang Mame Bisdak. Salamat sa mga drama amping kanunay. Salamat kayo no. Shout out day no, Mame Bisdak. Salamat kayo no sa pagpaminaw o kang Mirialyn Corbera. Hi idol, maayong gabi diha ninyo. Salamat sa mga drama nga gina-upload mo kay maulang ni akong lingaw diri sa Saudi. Kung busy ko sa trabaho, murag bawala akong kamingaw sa Pinas kung makabati ko sa mga drama. Salamat sa pagbasa idol. Way sa payan dol no. Maria Lynn Corbera. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Thank you kayo. Bisa tanan no, nga sunod ang drama. Salamat kayo sa pagpaminaw. Shout out kininyong tanan og kang Len Sevmin day. Shout out ni idol. Len Sevmin kang James Savero o kang Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw. O karon dito maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon. Katkaton to ang langit. That's the way I like it. Dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way. Hello, magandang umaga. Di ka na buhunong, ma'am! Ibangga ka ni sakyanan sa lupi! Kita ka ng lupi sa unahan! Ibangga ko pag-ini! Katuo ka ng hulga, ha? Patay mo kitang luharon ba? Ha? Kung magtarong na ka, ma'am, makapauli na tas mansyon nga buhi. Max Pino. Kaduharan ni nako masulob. Murag, igo gina nimo. Isukod. Ay, salamat kayo ini, ma'am. Oh, niyan na sila. Dali argod nila. Mami! Usa man kay nahitabo. Mami! Mom! Ngano? What's wrong? Ma'am! Naunsa mo? Bing, ganun kadagan pa ni mong kinauras mo? Ma'am, Hindi na itabo nito. Mami, hapit ko patya na tawana, ma'am. Hapit ko niya patya, mami. Unsa? Bimbo, unsa gud ni? Pasabta ko unsa ni. Taktaka na siya, mami. Ayaw na na sa padugaya pa din eh. Okay na ko taktakon, ma'am. Pero, paminawa na ko unsa ginahita. Shut up! Bullshit ka! Timbo? Ah, Timbo? so, Oh, uy. Adto ta sa sun magisod. Sultihi ko unsa gyud nahitabo. mao na itanan na hitabo, ma'am. Way sobra, way kuwang. Ang namang dito na ko buhaton. Nga mura man sila nakadahon na ako. Mga hilas kayo sila, ma'am. Murag dili mga ignorante kaga probinsya. Shut up, Althea! Ma'am, adto na sad ka mo laban sa laing tao? Wa ko mo laban sa mga laing tao. Pero you are being unreasonable. Unreasonable? Ako unreasonable, mami?
Hapit pa ko mamatay tungod anang letse ng tawhana niya unreasonable ang gihapon ko. Lakaw sa imong kwarto, Althea. Magsulti raw niya ta. Ma'am, pasensya na. Sayop gihapon tong imong gibuhat. Kung si Bako, wa ni mo madali og break. Aw, ako naman itong gikalculate daan, Jo. Kulit. Lagi, hulga ram gitong ako aron punungan ako niya. Magsulti raw niya ta pag-usabin mo. Tambali una ng imong mga kinaurasan. Mike, atiman na ng mga sama ni Bimbo. Naarbag na sa naon. Dalian na aron dili pa makauwat. Aray, Jo, tus kayo, Jo. Aray. Angal ka na ni mga Samara. Kung sila kag nabangga mo. Di gyud lagi may mabangga to, Jo. Gigula ta na ko sa Altiyang Baldita. Nanasag ka na. Sorry, Jo, pero kalagot pa bitaw ko niya, Jo. Imagine, no, tsaka sakit ang yung mga kinaurasan ako. Wa pa'y labot siyang pagbira sa kong buhok. Gisagpa pa ko niya. Gidapog. Wa pa na labot siyang pagpakauwaw na kuskantin, ha? Hay. Ay, mura mag-way breeding ng bayhana, Jo. Dato nun ta. Proud na ba kayo sa iyang apelyido? Spoiled bang guna? Maldita, Jo. Malditang was lugar. Bisan palagi. Dito mayo imong gibuhat. Ug dili ko gusto nga imo tong buhaton pag-usab. Haba, Oh, di lang sa kumupasalig, Jo. usa? Ngano di mo ka mapasalig? Basta. Painlabon ko mo ginang bayhana ako, ba? Unya, pahilakon dayon ako. Awa niya. Siya nang imong gibagulbol? Ha? Oo, wa, Joy, wa. Aray, sakit na doon, Jo. Anong to? Lawom tinghal itong Samara. Sundab na bayhana, eh. Mura mag-ungo. Ay kuno pagluhag. Para mataro na ito ang tambal. Unang adlaw sa klase pala. Unang adlaw sa klase. Wa kag gani makatunga sa tanan nimong subjects. Kay mas imong gipalabi ang pagpangita og gubot. Dili lagi ako'y nanguna, mami. Ako lagi may giunan, ma'am. Pero ikaw ang unang nagmugna og kagubot. Kung wa nimo pagkauwawi si Bimbo, dili tumahitabo. Ha, bimbo. Pero naman lagi gamotin bida tong tawhana ba? Paminaw. Dili ni about ni Bimbo. About ni nimo. Og before ko nisugot nga mo enroll ka, nagsabot na tandaan nga magtarong ka na. Pero unsa imong gibuhat? So sa ato pa, ma'am. Magpabuli na lang ko. Mauna imong gusto, mami? Ha? Mauna imong gusto? Ikaw? Bulihon? Ikaw man gani ang nang bully? Kisa man siya akong gibuli, ma'am. Kinsa pa? Si Bimbo. Naibaw ka ng gudgadagan siyag mga magdadaig sa school. Pero imo tong gibuhat niya. You think magtanaw lang sila sa ilang gi-idol nga bulihon? Wa na ko siya buliha, mami. Gi-inform lang nako ang tanan kinsa siya diri nako. Nagtuumagod sila nga iya kong girlfriend. Unya ako gini ng pasagdan, ma'am. Ayaw na lang i-justify ang imong gibuhat, Althea. Tagaan ti kaglaing chance. This one and last chance. Do na pagani ang toward incident na mahitabo tungod nimo. Automatic kang mo undang sa pag-eskwela. Maayo pa man mo ining taxi driver ang pasahero. Istorya pa man panagsa. Kami, wag yung bisan lang. Pero, maaari sa day. Kasasigihan tag insulto pa sakit. No murag nawa. Unsa kay gihuna-una ini ay. Panos yung laway ni Bayana. Wow, gitingog-tingog. Lingaw sa kuda.
Di na lang kailangan sa kahoy, ma'am. Mupalit na lang kong pagkaon sa kantin. Di na lang tamos na kay para ilikay na lang. Sige lagi akong gisnapan. Basta may patuulan ako. Kamaom, di ka mahilo. Doha ka mitrol niya, te. O gusto ka mahablang ka. Dayon, soft drinks. Doha sad. Kanalain ka, ante, ha? Asa Altia? Oh, Iyan ang usag kamitlog ma, ha? Ako na yung madto niya. Ako yung daan na. Oh, ang drink sa dae. Asam sa nabita. nga nung musultim ko nimo. Seryoso ka? Oh, nga nung. Ito kang gidyo ko, bay. Oh. Pila tanan, te? Ano ba yan, oh? Hilasag ng mga stagod. Buha ka. Son, doon ay gisaligan? May ako gigisaligan, pero nagbuhat ako sa mong trabaho isip bodyguard niya, tiya. Ang trabaho nga ipalayo siya sa mga disgrasya. Mao nga ako gusto ipalayo nimo. Oh. May abo ni akong tray, ha? May adlor ka na ko. Siya kapil lang, pa mo gabi, eh. Agi ko. Hulga pa ng kanahan. Nagtuog mahadlo ko niya. Mas pasan ako ang paglakaw. Kahit gutom na tingnan ito akong among gwapa nga malita. Asa naman ito siya? Wala naman din ilaw muskawi. Asa naman itong bayana? Asula. Asa naman itong bayana? Hoy, Tuwar day. Ma'am, nibalilay ka. ngano? May problema? Aw, waman ma'am. Yarangin mong snacks. Ops. Ayaw pagtupad na ko. Dito ka. Okay, ma'am. Sulag Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. At least, wala mo reklamo nga. Pareho mix snacks. Kumusta na ka nga akong anak na buutan? Wala sad ba ka makakita og away sa eskwelahan? Ma'am, ang imong gisugo nga tableya, ma'am. Kahumot yun sa pure nga tableya. Ako lang ihatag ni Pasita, ma'am. Pasita? Ang kusinira, ma'am. Okay. Wa pa gyud ko makamemorize sa ilang mga pangan. Sige, puto og sikwati unya ang atong snacks. Palutua og puto ang kusinira. Okay, ma'am. Kumusta ka nga atong mga estudyante? Sila si Bimbo ug Ma'am Altia. Ayon ta kung way problema nga mahitaborong adlaw, ma'am. Maayo gyud unta. May patuon sa tingali to si Ma'am Altia nimo, ma'am, eh. Maayo lang unta. Pero dili na ko matinga kung may mahitabo lang gihapon. Manghinaot lang kita, ma'am, nga wa lang. Nga okay ra gid ang tanan. Kagwanta sa ni siya nga way istorya na. Or nagpapretend siya nga okay ra. Asa ka, ma'am? Sa restroom. Mukuyog ka? Ha? Nga mo magagtigre, no? Oh, saan gabi mo? Ha? Sundan akong tigre. Ay! Ang mga ihas ng mga probinsyana eh. Lain kitinanawan ako. Swerte mo nga naglikay kung kasabaan na sa di mami. Sige, tanaw lang mo. Kasuya lang mo sa akong beauty.
Abi na ko kadugay ba ka, ma'am? Nga na ni amang ka. Balik ka, bill ko ni mo. Antipatiko. Musuot pa ba ka ang teacher, no? 15 minutes late naman siya. Na teacher, coming na. Milagro, tingog. Good morning, class. Good morning, teacher. Is Miss Althea Mondragon in this class? Here, sir. Oh, it's you. Now I know you. I hope you enjoy my class. Okay, everyone. Get a piece of paper and write an essay about yourself. Good morning, class. Good morning, sir. Good morning, sir. I've read about all your essays and it's a bit disappointing that the majority of you are still grammatically poor. Oh, I think I'm facing a big challenge here. And I don't want to end the semester not achieving anything as an English teacher. This class is my biggest challenge so far. However, one student here somehow lifted my spirit. I just have one word to describe her essay. her? So, girl, di ay? Her essay is just so perfect. Congratulations, Miss Althea Mondragon. Class, let's give Miss Mondragon a big hand. Thank you, everyone. Thank you, sir. Okay, class. Our lesson for today is Sikata ni Murun, ma'am, eh. Congratulations, eh, ma'am. Malipay kita sa ma'am Violeta. Nagkisulti ko ni mo? Sorry, ma'am. Feeling close. Wala ano sa kanyang bangka, no? Oh, wow. Perfect score. Kontento na ka? Althea, Mapahuay sa ako, mama. dili ko mo give up ni mo, Althea. I know, one day mausab ka in God's time. O ba? Hindi tagot. Samot lagi siya kasikat, yo. Sikat naman siya sa iyang kamaldita o kawat arogante, no? Pero ganina, nisikat siya siyang kabray. Miliwat kaya siya ni Ma'am Violi nga bright. Ano ka? Awana ang ginatyo. Maliwat maginang anak sa inahan or amahan. Nahin so kay maliwat sa silingan. Ay. Oo. Kinumdum ko sa una. Valedictorian gina si Ma'am Violi gikan elementary hangtod na sa high school. Dini sa day nag-skwila sa probinsya si Ma'am Violi sa una, tyo? Oo. Classmates sad mi. Mao ba? Pero, may bali na siya sa syudad pag-college. Ako nagpabilin din Mas kung, since elementary pa day tingali niya ang love story nila ni Tio Ma'am Violeta. Nana ba'y mga amiga si Ma'am Althea? Wacho eh. Di mo naman agad. Di na siya managad dito. Di mo sa ganahan niya ang among mga classmates. Mo ba? Nasa ato pa, kamura ang... Di mo sa may amiga, Joe. Ako gani siyang gi-congratulate sa sakyanan. Pero gisupal-pal maninuon ko. Mo ba? Di palagi sa dakong sweldo o sa kamayo ni Ma'am Violeta. Pahawa naman ko din ito. Sakit ka na sigihan kag pahiya, oy. Insulto pa'y imo. Wa pa na'y labot ato iyang gikulata ko ni sakinan.
Pero mas mahira sa na ngayong anak Bimbo. Dali ra mawa ng sakita. Wa na makalabaw pa kasakit sa kanang magdahom ka. Ah, Nagdahom ka tungod kay suod kay mo sukad pa pagkabata. Hangtod nga nanagko mo. Mabatsyagan gid nimo nga parehas mo gibati. Kuwang na lang yun ang paglitok unsay naa sa sud sa dugan. Pero sa takuahaw lang, dili mahimong kamo tungod kay dunay taas nga pader nga nag-uwang ninyo. Yapla gyud sa imong naw nga diha ra kutob, di na pwedeng mo lapas. Tungod kay yuta ka lang, langit siya. Jo, si Ma'am Violet Mubalik ba? na ko sa akong kwarter, Bimbo. Ah. Oh. Sakit sa kong dughan, eh. Naluyang ko galit sa gisulti ni Tiyo. Ingon anak kapait iyang love life. Unya, niap gyapon siya din eh. Padayong nagserbisyo din his mansion. Kamartir ba? Unsa magantaha nga sakit kay dughan ha? Kanang yung maigo ni Tiyo. Maigo yun siya ba? Ug makapakonsensya ni Ma'am Violeta kung makadungog. Di? Pasahon ako siya. Ah! Akini? Hiding Inside Myself by Kenny Rankin. Bi, basahon akong lyrics, bi. Og maigo ba tiyo ini? Sakto gini. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Kantahon ko ni. Klase na sa ugma. Magkita na sa misa ko mga classmates nga grammatically poor. I've been so alone all my life. The days move into years. I look for one between the tears. It never ever found me. Never ever found me. Yes, I did sing to grass that's round. They surely broke all the time. So I hid inside till I almost died. Yes, I hid inside and I cried. A loving heart in a sensitive man, hiding inside myself. Karon ka. Pagawa na ko. When I hid inside, I almost died. Oh, I hid inside and I cried. A loving heart in a sensitive man. I know you'll understand. I love you. Di naman tumao. Uy, hala. Hala. Nay, nakadungog na ko. Nagtuog ka nga doon ka paminaw tungod kay gipakpakan ka anak nila? Kung nagtuog ka ma-attract ko nimo tungod na imong kanta-kanta, you're dreaming. Nagtuo sa day kang ikay akong gikantahan na to, ma'am. You're dreaming, sad. Oh. Good night, ma'am. Bullshit! Then you came out of nowhere.
Da. Di ko ka-imagine siyang kalagot. Pahiya, uy. Kung nagtuo kang ma-attract ko ni mo tungod ang imong kanta-kanta, you're dreaming. Taga ka cellphone. Kabaos na ko. Kabaos na niyo ko. Kabaos na ko siyang pagbugno na ko paglunis. First day of school. Kabaos niyo ko. Yes! Nagtuo sa day kang ikay akong gigintahan na to, ma'am. You're dreaming, son. Pwisit! Dili di ako yung gikantahan. Kisa man di ay. Usa sa mga katabang ang mga batignaw. Okay. Kung wa ka ma-attract na ko karan, I will make you fall for me. Og inig-abot anang hikayon, tamak-tamakan ti kang bisita ka. Sa matong ikanta ni Bimbo. Ay, kapdos ba? Gituyo ka to niya o na timing lang. Pag-ata sa kong dughan, eh. Mura man og natandog ang dugay ng naayo nga samad. Hapdos kay pamation. Naunsa man ko. Nihuot magkalit ang akong dugan. Human makadungog sa gikanta ni Pimpo. Kalit kong nahinumdum ni... Dili ko na to hinumduman ang kaniadto. Na-timing lang tong kanta. Dili to angay seryoso. Naanasan mi. Waiting ka na sa sakinan. Okay, ray. Wagi problema. Nakatog ka ni tarong gabi, no? Uman sa kong isulti. Uy, nagduka. Wagi din ni tarong tug. Hi. Hello. Hi. Oh. Anong pa manaog ng kung among gwapang maldita? Oh. Nakatuga. Be, lilion mi. Lo. Natugid. Askang. Natugid gidi. Ma'am. Ma'am Altea. Ma'am. Abot na ta sa eskwelahan, ma'am. Ma'am! Abot na ta. Ma'am! Abot na ta, ma'am. Ha? Oh no! Nakatuog ko! Ay! Inay, ma'am. Chancing. Feeler. Ma'am! Ma'am, kaniyot! Unsa ba? Asam ka? Naroon dito atong room. Suspended ang first subject, di ba? Gusto lang ko musuroy. Nga no, dili pwede? Ay, pwede, pero... Pas ayaw pagbuot. O kung dili ka ganahang musunod ako, pagpuyo dito sa classroom. Unsa may tao ning bihanay? Mura magtag-iya sa school nga nag-survey. Kapuyag sunod-sunod ini ay. Awi noon, sa dayong bahin. Bigna oras sa mata. Nindakit po masiyang legs. Saktong kabusok sa iyang... Hi, Altea! Hi! Dali ka mo din ngawing. Dili di ba pwede mo agi din eh? Pwede kayo. Nga nagong dili. Asa days no yung Milans?
Iharaw lagi ka ni Ma'am Althea. Oh. Kuya rabag tinanawa, no? Murag, nanay invisible pa na. Excuse ha, Althea. Ba, itiwas mo ba kong report? Nice to see you. Hi, girls! Unsay mong ikasulti, ma'am? Wa kay labot. Oh. Asa man di ay si Bimbo. Walagi ko makakita niya sa kaniyang buntag. Basta Sabado ug Domingo, ma'am. Mo dalikyat kina siya duaw sa ila. Pero dali ra to siya, ma'am. Sorry, ma'am, nga ako kasulti ni mo bahin nini. Okay ra, oy. Way problema. Basta inigabot niya, ing na nga paatuon ako. Okay, ma'am. Sige. Aray na ko. Uy, ma'am! Ma'am. Uy, Kuya, wala ko, oy. Hapit yung kumapunal. mayo gani kay dool pa ka na ako, ma'am. Nadali ti ka. Salamat, Mike. Mabunal gyud unta ko. Napandol ka? Ni kalit raman og piko ang akong tiil. Kalit gyud kaayo. Yato na natin ka, ma'am. Tingali niya simba ko mausap to. Lisod na. Sige, Mike. Hinay lang, ma'am. Alalayan ti ka. Wa na ko makauyon inida. Dili the first time nga nakabantay ko nilang to, ha? Kusog kayo kang mamadlong na ako, mama. Kalma ra kaayo ka, ha? Sakpa na ka. Dinira ko sa veranda, Mike. Salamat sa pagkatunak ko ang to dini sa taas. Mayong pagpaminaw Okay, ma'am. sa Lex Pinoy. Kung magkinahanglan pa kag alalay, pag ato sa imong kwarto, sangpita lang si Lisa, ma'am, ha? Ito lang siya, oh. Naglimpyo sa pasilyo. Okay, Mike. Sige. Sige, ma'am. Ayaw kalimti si Bimbo. Oh, ma'am. Karon, nakasabot na gid ko nga nung wa gyud ka mosugot nga magpakasal ni Daddy. Mas ganahan gid ay kag mga probinsyano nga gold digger. Oh, Althea. Kalma ra kaayo mo sa? Parang pelikula lang. Feeling Richard Gomez and Don Zulueta. Nanganan talaga yung kag panagpa na ako, da? Tungod kay bastos ka. Wa kay respeto. Ngano? Angay ba na kag respetuhon? Ha? How dare you! Ma'am! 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 Ma'am, sorry ma'am ha, nahilabot ko. Pero nabalaka mood ko nimo. Musakaw niya yung BP. Maayo ka pa, Bimbo. No-worry pa nga masaka ang akong bibi, pero ang akong anak. Ha? Way pake. Oh, Tuod. May tuyo ka? imo mo ko na kong gipatawag, ma'am. Gusto. Ako day tuod ang may tuyo nimo. Nagkita na day mo ni tiyo nimo. Si Kwan, si Ate Rosa man ang nisulti na ko bagabot ako, ma'am. Papaon mo yung nagkita ni Tiyo. Mao ba? Manglingko doon na ta. Sige ma'am. Gipatawag ti ka, tungod kay... Mo ba? Bagko ra tingali ito nakalakaw. Pero wala kita nagsugat sa dunan, Jo. Sa pikasagdanan man kumiagi, katong diretso sa kusina area, kay mas dali man paingon din, he. Ha? Wa pala ko magagamit ng hagdanan na, Jo. Ay, wala pag hisugtog hagdanan, eh. I-detalye na lang to, ano nga, dadapatan na sa ni Ma'am Violi si Ma'am Althea. Wala ko kay baong ano to. Basta ang nabtan ako, mao ang pagsagpa gyud ni Ma'am Violeta ni Ma'am Althea. Ang pagpaka gyud unya, idali og duol katong usban na sa unta ni Ma'am Violeta pagsagpa. Basta kaya ako nadunggan nga niingon si Ma'am Violeta nga bastos ug way respeto si Ma'am Althea. Ano ka to, no? Todo eh, usa may tuyo ni Ma'am nimo. Manay good news to. Tagaan ka kwarta. 3,000. Para unsa man? Sa akong pagkabodyguard, 3,000 akong simana. Sa ato pa, 12K ang buwan. Oh, mayo noon. Pero nag-uol gani ko, Jo. Anong nag-uul man ka? 57,000 na imong sweldo, mag-uul ka? 50 city.
Di naman sipa akong sweldo. Padung naman pagka-senior. Tiyo, tanawa kong gitanong nga Daisy. Nanay mga putot. Inigbukad niya ani nila. Nindot na kayo ni. Ay, Nga maminaw tiyo na ko. Asa lang nanguna ini? di lalim mo eh. Di yun lalim. Tiyo, nakatuog ka? Nagdamgo ka? Kung sa'yo nandam ko. Nikalit lang mo tag-ingon nga. Di lalim. Kadua pag hindi magisulti. Ha? Nikalit rin ka, Tiyo. Yawan ko na. Naghuna-hunalag ko ni Ma'am Violi, Bimbo. Dili lalim ang iyang pagmatuto ni Ma'am Altia. Labi na nga siya rang usa. O si kaabag. Panahon na nga magminyo na siya, Tiyo. Ha? Panahon na nga may lalaki nga naa siyang kiliran nga maoy yang kaabag sa pag-atubang sa mga hagit sa kinabuhi. Labi na sa pagdisiplina siyang anak, kagwapa unta pero maldita lang. Malagi yung ta. Pero di na maminyo si Ma'am Violi. Kaya ba na isalig sa mga lalaki? Hadlok pa na siya nga, Juan, ang iyang kwarta mo'y apason sa lalaki. Di ba siya matuo nga dunay lalaki nga wa mag-apas sa iyang kwarta o nga siya ragid ang gitinguha ini. O andam ni nga manalipod niya og sa iyang anak bisag kung sa pa'y mahitabo. Oh, Mao nga imbis maginunta ang gustong buhaton, di na lang. Ang mahimo na lang, mao ang paglantaw gikan sa layo. Oh. Ug ang pagtunol sa kamot para molalay sa panahon nga emergency. oh, ikaw na yung pasabot, Tiyo. Oh, Ikaw na yung mong gipasabot yun, no? dili eh. Kamaritisan ni mo eh. Nagaw na ka. Balik na siya mong quarter. Ikaw na. Kay may buhaton pa ko. Muhila ka. Gusto na ipanulutin mo? Patuyang naman ka. Istoryahin na nagugos inyong love story, Tiyo. Mana lang makakuha ko pagtulunan ba? Pagtulunan yun, ha? Ay binuang ba? Lakaw na be. Samuka na mo eh. Lakaw na! Ay, indo sa di mo, Tiyo, manghingilin man ka. Di ko ganalog mga marites. Ano sa kaya problema ining gwapang maldita, Ganina pa manis mansyon nga. Hait kik tinanawan ako. Unsa makay akong saan niya? Hi girls! Hi! May pa rin ubang girls. Kilig pa kayo na ko. Wala mo tanaw na akong malditang gwapa. Suya! Wag gyud ko makasabot ining mga babayhana. Unsa kay na nakita ng tawhana no nga? Mura man sila ihas niya. Yeah. It's the right word. Ihas. Mga ihas lang gyud sila. Ay pamugtok niya. Kay mawain mo kagwapa. Oh, Hi! Hey, kasnab ko na to. nidool na sad ka nako kay wa man ay imong girlfriend. Wa ba ka maguna-una? Nga makita na sad ta sa iyang mga alipores o ireporta? Di rin ko ta magisgot nila. Di na ko ganang magig-friend mo eh. Kay talawan kang dako. Ha? Ano na kaingon ka? Sumagod. Pila na kahigayon nga mutalaw ka kung naa ang imong girlfriend. Or bisag wa siya, pero naa iyang mga kampon. Natural raman gud da. Kasabot sa kaana, uy. Unsa man? Ganahan pa ka magig-friend nako? Of course. Muduog ako nimo. Kung dili. Pwes buwagi ang imong girlfriend. Oh. See? Dili ka makahimo. Unsa may akong makuha kung tumano na ko ang imong gusto? Best friends na ta. Best friends lang. Well, maybe in the long run, mas mo develop pa into a much deeper relationship. Who knows? Okay. Ako nang i-consider. Pero may condition ko. Unsa man na? Ayaw na pagdaog bodyguard. Oh, See? Maglisod ka no? taga ikog time. Okay. Tagaay sa kong time. If mo direct ko ni Mami, for sure, dili sa musugot. Unsaon ka na ko pag-dispatch ning tawhana da? Unsa kaya yun na ini niya,
Wa man mag-scroll-scroll sa iyong phone. Nagsigir yung glantos ka. Maayong pagpaminaw Bimbo. sa Lex Pino. Ma'am? Pila ka ni gisweldo ni mami nimo sa imong pagka-bodyguard nako? Ngayon mo tanaw mo siya. Hoy, baka makadungog? Ay, sa ganito, ma'am? Bungol giday ka, no? Pilay gisweldo ni mami nimo sa imong pagka-bodyguard nako. Klaro na? Klaro na, ma'am. Pila man? 3K ang semana, ma'am. Press. Punan akong 2K. Mahimo na ng 5K. Ha? Pero, may kondisyon. Unsa man na, ma'am? Igo na ka mo drive na ako gikan sa mansyon paingon sa eskwelahan. O vice versa. Pero sulod sa eskwelahan, dili na ka magsunod-sunod na ako. O kinahanglan sa classroom, mubalhin ka naglingkuranan. Dili na ka mo tupad na ako. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Katatong ko ang langit. Ug paniugday ko no, subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.